Hala, gikuha na sa dali. Goy! Hala, kainog. Kalami, ano ah? Hala. Hala, nagkatang si Unggoy dire. Goy! Hala, nagtana sa saging. Ay, goy, ayaw, goy. Hala, nikuhanan. Asa ka pa dong? Ambi na. Hala, nang sa may unggoyan eh. Ay, goy. Goy! Ang kat nun. Goy! Oo. Goy, naabot na magkasapisaan, Goy. Hala, nang sa may unggoyan eh. Kat nun. Goy! Goy, no, Goy! No, Goy! Nang sa... ay pagkuha. Ambi na ron. Uli na. Uli na. Goy, ay pag minaro. Goy, butan mo na Unggoy. Uli na rin. Ali. Butan mo ka. Gilipat-lipat na sagko. Sa Unggoyan ay. Uli na, Goy. Dira mo na ito, Goy. Goy, butan mo si Unggoy. Ali, Goy. Goy, uli na, Goy. Butan mo ka. Ali. Butan ka. Ali, Goy. Goy. Hala, nagpalayo noon. Ali, Goy. Ambi, Goy. Hala. Ay kan ah. Ayaw kan ah, Goy. Goy. Ayaw, Goy. Ali, Goy. Iuli na, Goy. Butan mo si Unggoy. Lihay. Gibutan mo sa o. Noon sa Unggoya. Ay, Goy. Iuli na, Goy. Kani giuli ni Unggoy na. Kaya nga no? Gino ingkit ba? No? Magini yang giuli. Ang gud ni si Unggoya pero bago ko ulo sa niya, magulpa-ulo pa man eh. Nang pa-ulo. Hala, gikuha na sa dali. Goy! Kapoy, jadi Unggoya rin, nanguha na sad. Ulo na sa kanya. Ulo. Ano, Goy? Lipay kayo sa tanan. Kaya nakakuha na sa. Ano, Goy? Gikuha na yung balik. Gihatag na ko. Kuha balik. Ano sa Unggoy? Sige ko, ulo. Sige ko. Buta na, Unggoy. Gilipat-lipat na ta. Ay, Goy! Buta na na, Unggoy. Ay, Goy! Balik ko. Yan na sa gihatag na. Nahilog po yung saging. Masaya. Kuha na sa ni. Hilog kayo. Yan, magkuha-kuhaon. Ala, hingutan na kayo, Goy. Magkuha to, Goy. Ayaw, Goy. Hingutan na lang ko niya. Nansa. Hingutan ko niya. Ala, hingutan na sa kayo, Goy. Wadlok, manon siya. Nansa, Unggoy sig pahingutan ako. Yang kuha na mga kutuan ako. Mudun sig gamay. Dahil hingutan din ko. Nansa, Unggoy. Ha? Hingutan na ako. Ayaw, mamatay, Goy. Sakit kayo, Goy. Ako, Unggoy yan eh. Sige, hingut. Ayaw, Goy. Ayaw, Goy. Makatag ako. Buk, Goy. Ayaw, Goy. Hala, nakatag ako, Buk. Nausama na, wala na akong abat. Nakatag ako, Buk. Ikuan-kuan. Sama ni Unggoy ay banlungon kayo. Ako na ibaligyaron. Baligyan tika Unggoy ron. Gusto ka? Gusto ko yung baligyan. Atong baligyan. Baligyan tika. Banlungon kayo. Nawa, kalkag na akong Buk. Wala na akong abat.